Bukas butaan ni terbuas. Nah, atak higalan. Tapi kinabuhan ng sige ang kabuhan sa plato. Tubig. Bruh. Di na lang tak mangaon ba para daw ka na hugasod. Yak hugas eh. Sa pala mga tagnok ng lamok. Baak. Lamon anaon ra pag ito. Nga pabugas na. Ran mahugas ng sakto na. Dali na kayo. Okay. Ano pa ka? Lamat. Hugas ko tre. Lamo ra na siya. Anong hugas ng sakto? Ano kung lamo ka? Bisag adlaw mo pa ka. Patay ka. Patay. Tamaan pa mo ron. Patay mo rin. Isudling. Lamion ra kayo tawa kay. Basta lamion sa pagkatao. Bisag nga matay na lamok. Mupa, dyan. Lami, may tayo. Basta lami. Na. Okay. Basta na ang puning na maak dire. Okay. Kung sa lamok diba? Suksok rin na ba na? Ay, kanyang muka ka. Hey, what happened? Karo mo lamok ka mo. Ako itlog hapit na pusa. Easy! Jin, tamutan ron. Saan ako pag... Saan po na ako pagkawasan mo, no? Ano mamatay tanda? Ako pa rin ngayon stay lang isa. Pagkaman ako stay lang isa. Iba taon na ako sila. Pagdugok. Ako sila ba? Ngayon stay ako. Kanya muwa. Lamok rin ngayon stay ako. Lamok. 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 Asa ka? Lagong bito gabi, daghan ka. Bisag ni katol, masupsop ka. Kita ka na kon, yes, hindi ka na ko. Lamok. Lamok. Wah! Basag na mo. Ade-ade kita ganti. Ibigtay. Ayo nih. Nakitaan rin ka. Karon, istit ka na ko. Kiri ko. Kaon mga lamok. Muson jud ko na imong kauban di mo manood. Lamok! Lamok, kasa na mo lamok. Muson mo ni. Di mo manood. Wag mo manood. Kapatay mo ng kauban na. Lamok! Asa mo! Di manood. Lamok! Pati yung galing mo kapan! Kumuto ko rin! Di mo manood! Di mo manood. Saan na ko na? Namong na ba kung ito? Ako kumuto na ako! Uy, manungkot ha? Uy, manungkot! Tungod di mo na among kung itlog. Kanong ka na ko?